pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban ug welcome na usab sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod ato ning ablihan diha sa pagampo ug akong gihangyo matag usa sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios uban sa atong naunang kasing-kasing. Sa hatag og mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Ang magpabiling ang pulong mo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo, nga imo kami nga gihatagan og kadaugan og kalampusan sa pag-alagad kanimo nining adlaw. Salamat o Dios sa maayong panahon, maayong adlaw, maayong nga panglawas sa matag usa nga misalig binahog kanimo. And thank you so much o Dios sa mga pulong nga among nakatunan sa among panag-uban nimong programa. Padayon ka o Dios nga mag-bless ka namo. Diin padayon ka o Dios magapaabot og mga mensahe nga may among gikinahanglan sa among pag-alagad kanimo. I declare blessing in Jesus name. Amen og amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, maayong gabi, maayong pakig-uban, maayong pagpaminaw no sa tanan natong mga kaigsuonan nga nakasud na sa atong programa. Medyo nga ako ang monitor ni loading mga igsuon. Inani siguro ang panahon. Okay, maayong gabi, maayong pakig-uban ni Mila Malot Sodaria. Maayong gabi, Pastor Gideon from San Francisco, Agusan del Sur. Maayong gabi, maayong pagpaminaw sa tanan. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin ilabi na sa atong igsuon nga naa sa Saudi Arabia. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Celine Bustilio, maayong gabi o maayong pakiguban ni James D. Timplo. Maayong gabi, Pastor, shout out from Midatag Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Maayong pakiguban ni Marivic Dayangko o si Mark Joseph Monteselio, si Chari Asindelia. Maayong gabi, Pastor, from Catalunan Grande, Sitio Turel, Davao City. Always kong nagtanaw sa imong live ug maayong pagpaminaw ni Jocelyn M. Ipo. Maayong gabi, Pastor, watching from Malabon, Metro Manila. Maayong pagiguban ni Gimhar Alikaba. Good evening, Pastor Gideon. Watching si Bunga, salamat sa Ginoo, God bless always po. Maayong pagiguban ni Sister Dilaila Maraasin. Maayong gabi. Og ni China Kamahalan, maayong gabi, Pastor Gideon. Na-replay nako kanina imong live. Panultihon 2030 September 21, 2022 pa na. Bless gyud ko. Wow, no? Salamat kaayo sa imuhang pagsunod sa ato ang mga live. Maayong pagpaminaw, maayong pagiguban ni Flor Delisa Ataum. Maayong gabi, Pastor, maminaw na sabko sa pulong sa Ginoo. Si ato igsuon nga nanugka diha sa Riyadh, maayong pagpaminaw, awit nga gi-request ikaw ang puso. Walay usa nga manarong kay ang tanan nakasala.
Mayong pakiguban ni Mark Joseph matud pa watching here in Pasay City. Maayong pagpaminaw ninyo diha og maayong pakiguban ni Samuel Helos og Lorimin If Canopin. Matud pa ni Lorimin kay If Canopin, good evening Pastor Gideon og sa tanan nga viewers, pwede request song nga ang pulong mo. Akong ipasod ang request, ikaw ang kusog diri sa ato nga programa. Siya ang Diyos sa Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan, muabot Mayong pakiguban ni Warren in mayong gabi ni mo diha og ni Tito Arky. pahimula. Mayong gabi sa Pastor watching from Barangay San Jose. Si Gia Mungkalay, maayong gabi og happy to see you again Pastor. Bahin pulong mo, bahin pulong Ginoo. Wala homesick lingaw ko jud live nimo. Bless kayo ko always minaw. Wow, gikan ni number Jihan. Si Maribik Doyangko, good PM Pastor, prayer request ko igsuon. Si Noe Dayangko, healing sa tanang sakit, pagampo dako kaayog tabang. Nato nang dadon sa mga pagampo ug ang Dios magkaayo. Si Emelio Gabugos, good evening og si Marlene Binting Garcia, maayong gabi Pastor, padayon sa pagwali sa maayong balita. Si Ramil Gapo og si Sol Rumorosa, maayong gabi og matud pa ni Sol Rumorosa, kumusta Pastor? Salamat sa Ginoo kira gyud mi og akong pamilya og ang ubang mga kaigsuonan diri. Ang Dios paday nagpanalangin. Si Gina Kamahalan request kog awit, si Jesus atong higala. Si Rothschild Gabas singgit, maayong gabi Pastor. Matud pa ni Pab Still, maayong gabi. Naminaw na usab ang atong mga kaigsuonan sa atong programa. Unsa man kalayo ang langit, ang gugma sa Dios way pagbigbing para ra gyud sa tanan. Good evening Pastor, ngutana lang ko kining spirit of glass nga dula, nasudlan man gud siya og espiritu unsay makapagawa sa espiritu ana niya Pastor. Adto ba sa pastor or sa pari? Adto na dadon sa pastor og kung dunay katakos ibin dili pastor, kung dunay hiyas o katakos sa pag papahawa sa espiritong dautan, muhawa ginang espiritong dautan. Lamang dunay mga panahon sa mga apostolis nga sila wala makapagawas og daotang espiritu. Og miingon si Jesus, dili basta-basta nga dunay mga espiritong dautan nga dili basta-bastang makapagawas o makasugo ka, nagkinahanglan ka og prayer and fasting. Mayong pakiguban ni si Jennifer Cabasag Cabrera, maayong gabi Pastor, pwede ko request kanta Pastor, gugmang maunongon, dagang salamat. Okay no, mga awit makalangit nga gi-request dere, si Jesus atong higala o gugmang maunongon. Ato ang tagapagtagad ang pulong mo, dirilis ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Sol Rumorosa request og gugmang maunongon gihapon no. Si Jubilin Felix, maayong gabi happy to see you. Wow. Si Percy Padrillo, maayong gabi Pastor, nindot kaayo paminawon sa pulong sa Ginoo. Amen no, salamat kayo. Si Juan Torion, maayong gabi Pastor, watching from Saudi Arabia. Kumusta mo diya sa Saudi? Daghan gyud ato mga kaigsunan nga nag-abroad, atong mga pag-ampo gyud nga ang inyong pag-abroad do na gyud mo'y maani. Aron do na mo'y maani, ang pingi ang inyong pamilya,
ug ang inyong kaugalingon diha sa mga mensahe sa Dios. Ikinabuhi ang mga pulong pamaagi sa Dios kay ang makaampig magkatipig ra gyud nato bisan asa ta ang ato ra gyung Dios. Maayong gabi ni Ronnie Kizal. Maayong gabi, Pastor Wasing from Bulacan. Request kong kanta, Pastor, walay rason. Adunay panahon nga ako mag-auga sa akong pagsimba kanimo o Diyos ko. Kung akong hinumduman ang mga Mayong gabi ni November 26. Mayong gabi ni mo, Pastor. Request kong susiha. Pastor, salamat kaayo. Og ni Rhea Javier og ni MG Sitars, salamat sa Pastor sa pagtubag. Salamat sa Ginoo. Importante gyud daduna nimo sa pastor o kaha leader nga dunay katakos sa pagpagawas sa Spirit of the Glass. Si Tito Arki, request usab ko sa pagampo sa akong mama pastor. Hinaot mahupay na ang kahubag sa iyang tiil. Nabanggaan usa na pod ka pagsulay sa akong pagtuo sa Ginoo. Hinaot maayo na ang ihang nga tiil inubanan sa tabang sa Ginoo. Okay. Ako ning screenshot diri aron madala na to sa mga pagampo. Si Imogene Candelario, maayong gabi, Pastor. Good evening, Pastor, og sa tanang mga pinanggang viewers and listeners. Request ko song, Pastor, matinud-anon ka. Thank you and God bless. kanimo kung naginhawa ko ang hangin ngagikan kanimo muundang ba ako sa akong pagtuo kung nasayod kong ako gipakamatyan mo. Mayong gabi ni Intoy gadaingan og ni Maraginot Paris Nasan. Mayong gabi sa ato igsuon matut pa shout out from Kuwait, Pastor. Request ko og goodness of God Bisaya. Si Nicanor Sudaria, maayong gabi, Pastor, from San Francisco, Agusan del Sur. Request kog song Dili Kabayran. Ang pulong mo, ang kinabuhi ko. Ang pulong mo, ang hinungdan nga ako. Ang goodness of God, ako ra niya na nga isabay sa gugmang maunungon. O niya, ato nang sabayan ha, dunganan na to sa pagkanta. Si Evelyn Serapin, maayong gabi, og ni Diana Marie Telen. Igo sa lang ko share, Pastor, kay wala ko load. Okay. Si Mercy Borimbo, maayong request, Pastor, request ko og makalangit nga kanta, title Ania Ako. Aron akong maangkon magkinabuhing dayon nga gisaad mo sa pulong mo, nga gisaad mo sa pulong mo, nga gisaad mo sa pulong. Awit makalangit. Ako tagaan o pagtagad, walay rason. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Mayong matot pa.
Maayong gabi ni Joan Torion. Yes, Pastor, ang akong pag-abroad diri akong gihalad sa Ginoo ang tanan. Ug wala jud ko niya pasagdi ug amo jud gihatag paang para sa Ginoo. Ug bless kaayo mi kay nakapamati mi sa imong mga wali nga masabtang jud namo maayo ang pulong sa Ginoo. Salamat kaayo sa imong kinabuhi, Pastor Gideon. Si Nati Lapas Momerto, maayong gabi, Pastor. God bless you. Pastor watching gikan diri sa Parang Maguindanao. Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka na mo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka na mo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Ug maayong gabi ni Alfredo Haidoria ug si Jima Pirisoris. Maayong gabi, Pastor, ug maayong gabi pod sa tanang followers. Labi na sa taga EFC Church of Manatad, Sibonga. Maayong pagpaminaw, pag-usab ni Marivic Dayangko, request kusog adto sa langit. Si Hilingan, maayong gabi, Pastor, dalaygo ng kaayo ang atong buhing Dios. Iya kong gibag-o ug luwas iya di ay ko sa imuhang followers. Si Ismaila, maayong gabi, gikan sa Davao, ug si Roy Anthony Apolinario Dorimon. Good evening, Pastor, watching from Manila. Si Mariel Tampos, maayong gabi og tanan ko request ko awit makalangit. Pagseryoso na. Pagseryoso na. Si Sister Bernadette Alsola, maayong gabi og si Ulim Lindayao. Matinod anon ka. Akong tagaan og pagtagad ang awit matinod anon ka. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinod anon. Sa panahon na kami masangkit sa ngalan mo, tunggon mo mga paghayo ko, sumala sa mga saan mo. Sukat pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinod. Mayong pakiguban ni Bernadette Alsola, okay, ni Risa Hugoder, maayong pagpaminaw. Tunggon mo mga paghayo ko, sumala
Mayong pagiguban ni Prima Tulabing Silvano. Good evening, Pastor. Dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo makapaminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo. Si Grace Escobidal. Maayong gabi, Pastor Gideon. Request kog song matinud-anon ka. Okay, ako nang napatukar karon nga kanta. Si Nars Buyan, hello, good evening mga viewers, listeners, og ilabi na nimo Pastor Gideon. Blessed evening og shout out ko sa igsuon diha sa Manila nga silent listeners. Pastor Jim Buyan, og salamat Pastor, pwede pa ba maka-request awit magalangit ang balaang kasulatan. Okay. Ako ni nga tagaan o pagtagaan. Ipangumusla ko sa imo igsuon nga alagad sa Dios nga namutang diha sa Manila. Si Risa Hogoder, maayong gabi og ni Pops Jilon Mingito, maayong pagig-uban og request kanta Pastor, ikaw ang kusog. Okay, ako na ning napatukar Sister Prima. Si Juliet Balasuela, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Akong katahon mga kigsunan, human aning matinud-anon ka, akong awiton ng si Jesus atong higala. O doon na pagyoy nag-request nga pag seryoso na o gugmang maunongon. Wala ka na usap, sukat pagkaniyan ko. Ang kalaw ko, ikaw lamang Jesus. Saan mo ka na ko, ikutan ko. Wala ka na usap, sukat pagkaniyan ko. Ang panglaong ko, ang panglaong ko, ang panglaong ko. Ikaw lamang Jesus. Awit makalangit akong tagaad pagtagad si Jesus atong higala. Pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muonong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi biniyalan na ka. Usang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya.
Kristo, kay sukitan ka, ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw kabalaka, bisan asa ka, kay untungan ka ni Jesucristo atong higala. Ambingin kinabuhi mo, ambingin kaon-kaon mo, ambingin ang tanan, ang anak kami mo. Pili ang ikaupan mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan na ka, usa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro ha nga magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya paminag yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sukilan ka, ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw kabalaka, bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo atong higala. Maabot gyud ang panahon mga kaigsunan nga paninglanta. Ampigan nato ang tanang mga butang nga niya kanato tungod kay moabot gyud ang panahon nga paninglanta sa mga butang nga gipiyal sa Ginoo. Kung giunsa nato ni paggamit, nahimaya na pataas ba ang Dios or ato ba siyang naalagaran sa paggamit sa mga butang nga gipiyal sa Dios? Maghisgutan ang mga butang mga kaigsunan, wala tay ato ang tanan gikan sa Dios o gipiyal lamang kini aron atong magamit sa pag-alagad kaniya. Butang nga angay natong usisahod o tingkayon sa ato ang paggamit sa tanang mga butang nga niya kanato. O ato gyung siguruhon sa amtang buhi pata nga naggamit ta sa mga nagbuhat sa tua. O walay lain nga nagbuhat kanato ang Dios lamang. Kinahanglan magpagamit ta tungod kay gibuhat ta sa usa ka plano or sa mga plano. Kung ikaw magbuhat og usa ka butang, do nagyuray rason nga nung nagbuhat ka ng butanga. Ang Dios nga nagbuhat sa tao, nagbuhat kanimo kanako, do na siya plano nga nung ipakatao ta. Mo nang mintras buhi pa ta, siguruhon nato nga nagpagamit ta sa mga plano sa nagbuhat sa atoa. Ako ang isunod na pagkanta mga kigsunan ang awit nga pagseryoso na. Okay.
Gibaylo ang pagsimba sa mga butang mawagtang ra. Ang pagbasa sa Biblia, dalitan mo kay bisika. Wala ka mo simba, kay gaapas nga madato, papakyas ra ka. Hunong na sa pagpakabutang, mga butang giampingan mo, di mo madala-dala. Ayaw palimbong, kay binili ka. Ug ang kanti madawat mo sa pagbalik niya. Karon panahon, pag-alagad seryosohon, kinabuhita, di matagan ka no sa bawion. Ayaw padala sa mga butang nga mawagtang rapak seryoso na. Hunong na sa pagpakaputa-puta, mga butang iampingan mo, di mo madala-dala. Ayaw palimbong, kay pinili ka. Ug ang ganti madawat mo sa pagbalik niya. Matud pa sa una nga stanza mga igsoon, daghang mga adlaw imong nausikan. Gibaylo ang pagsimba sa mga butang mawagtang ra. Ang pagbasa sa Biblia, nalimtan mo kay busy ka. Wala ka mo simba kay gaapas nga madato pa, pero pakyas ra ka. Matud dinhi sa chorus, hunong na sa pagpakabuta, kay ikaw ug ako giwalihan og nasayod naman ta, di natabuta. Nagpakabuta ra. Hunong na sa pagpakabuta, mga buta nga giampingan mo, di gyud nimo madala. Ayaw palimbong kay ikaw ug ako gipili ta. Ayaw palimbong kay gipili ka. Ug ang ganti madawat mo sa pagbalik niya. Karon ang panahon, ang pag-alagad seryosohon, kinabuhi ta dili matag-an kanus abawion. Ayaw padala sa mga butang nga mawagtang ra pagseryoso na. Daghang mga adlaw imong giusikan, gibaylo ang pagsimba sa mga butang mawagtang ra. Ang pagbasa sa Biblia, nalimtan mo kay bisika. Wala ka mo simba, kay kapapas nga madato, papakyas ra ka. Hunong na sa pagpakabuta-buta, mga butang iampingan mo, di mo madala-dala. Ayaw palimbong, kay pinili ka. Ug ang ganti madawat mo sa pagbalik niya. Karon panahon, pag-alagad seryosohon, ang kinabuhita, di patagan ka no sa bawion. Ayaw padala sa mga butang nga mawagtang rapak seryoso na. Hunong na sa pagpakabuta-buta, mga butang iampingan mo, di mo madala-dala. Ayaw palimbong, kay pinili ka. Ug ang ganti madawat mo sa pagbalik niya. Matag karon og niya ang tanan natong gibuhat, gantihan nas Ginoo. Sa dayag ug sa tago, kit-antas Ginoo. Ug salamat sa Dios sa awit pagseryoso na. Awit makalangit ako ang sunod gugmang maunongon.
hangkat pa kini adto giatiman mo ako bisan pa sa katilagma bisan pa sa kalisdana iluwas mo ako ang pagkamayo mo Jesus maunong man nagdasig nagaligo sa pagtuko ang ayang tangday kung sa tanang panahon kay ang gugma mo kanunay gyud maunong hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo o Jesus dawata ang mga alad ko o Jesus dawata ang mga alad ko medyo mga igso na pagaw-pagaw ko kay ganina nangalot kog amote ngalot kog amote mga kaigsuonan sa akong gitanom sa miaging bulan sa Nobyembre Disyembre bulan sa Disyembre pagkalot na ko ganina dagko nagunod unya ako nang gikalot kay magbinignit ko ugma para sa amo ang panimbahon maoy among i-snacks kay mao magyunay pinaka kanang pinasad ka tagaan sad nako og pagtagad kay sa ministry sa una sa gidumala sa akong amahan og sa akong inahan kanunay gyud na sila nga mag-andam og mga lagutmon kaniadto mangalot gyud dayon si mama og bisol o kaha kamuting kahoy kung dili namo na lidgiron amo nang lungagon unya lubihan unya kung kanang bisol gabi manas uban karnabal buting manas uban buting butig day butig amo na sa pikason dayon kudkuron dayon lungagon parte nang nanamang kaunon unya kay numdum ko mga kaigsunan nga ugma Domingo naman adlaw naman sa pagsimba mao na nga nangaloy ko ganihag kamote unya na ulan-ulanan pug gamay kalit pug init pug gamay mao na nga ang ako apong tingog mura pug ni action og gamay beta no og padayon ta mga kaigsuonan awit magkalangit nga gi-request diri dili ka bayran sa miaging Domingo mga kaigsuonan wala ko ka-live kay brand out unya pertiming daghan ang binignit atong miaging Domingo kay naamay nagdala gabi unya taga Maliigyang nagdala gabi diri pod sa Pikas nagdala gabi unya naa nagukoy amote nga pinalit kay wala pa man ko kasuway og pangalot sa akong tinanom nga amote namalit kog amote 5 ka kilo mga kaigsuonan unya haskan daghanag yung binignit gisagulan og pilit nga bugas pertig yung lamia mga kaigsuonan amura gigutom na sad ko bita matot pa diri mga kaigsuonan sa ato ang mga kaigsuonan nga naghatod og mga mensahe salamat sa imong kinabuhi pastor sa pagkanta sa akong request. God bless. Ang goodness of God ako ra to nga ako ra na nga ipatukar karon taon-taon. Matod pa ni Sol Rumorosa gutom ko pastor dahit pa man jud ko mao ba. Si Marge Ainston nga ako pod sa Pinas pa ko pastor kugihan jud ko mananom sa mga gulay.
Actually mga kaigsuonan kanang amo ang mga gipangutan ako po yun ang tinanom ko diri og sayote, bisol, unya mga utanon, kamunggay, mga unsang gulay, mga gabi, unya nakautan na sad mi sa ako ang tinanom nga kurbansos, kalawismis man na sa Manila. Mantod pa sa ato igsuon nga na sa Riyadh. Wow, sarap kaayo to pastor, labi na sa tuno nga gabi. Yan na pa may gamay nga sobra nga gabi ako nang isagol ugma. Amo nay amo ang snack human sa service unya. Ugmas buntag do na ko'y klasihan nako ang mga batanon sa acoustic og sa keyboard. Unya pagkahuman sa paniudto ang ako na pong asawa magklase na pud sa mga bata kay amo namang yung gisugdan og pagtudlo ang mga kaigsuonan diri nga niabot nga gidalas sa Ginoo sa ato ang tigumanan. Si Ruth Suson, good evening Pastor Gideon, and to all listeners and viewers, to God be all the glory. Salamat kayo Pastor sa kanta, nice voice kaayo Pastor, wala homesick sa mga anak. Sige. Si Alex Gonzaga, sagdi lang Pastor, kamuti sa ta. Doon na tayo tandugon sa mga listener nga pwede pod kami mag-offering. Bitaw gika ni Alex Ganso, Omak. Kanang amuti mga kaigsuonan, kung imong tan-awon wa begi makalabaw ana. Kabantay mo mga kaigsuonan kana bitawng mga bata nga pag-upang mo tilaw-tilaw og kaon, lugaw. Gitambag yun na sa unan sa usa ka doktor sa radio nga niingon yun ang usa ka doktor nga abogada pod siya nga kanang inyo mga anak ayaw na ninyo pakan ag mga tamis, ayaw upakan ag kanang naidunay timpla, pakan na hinuon ninyong amuti kay makaayaw yun na nila. Amo na nga inigka og amuti mga kaigsuonan, murag yun og mabata po gamay. Maayong gabi ini mi Modalio. Good evening Pastor Gideon, watching from Davao City. Rogelio Lumanog, hello Pastor, maayong gabi, makapaminaw na sad sa mensahe sa Dios. Si Ariel Solidad, ikaw to si Pastor Gideon Candelario, kauban sa una sa Santo Niño Tanhay. Diha ko nag-eskwela kikan sa elementary hangtod sa third year high school. Ako gito taon kanang Ariel Solidad. Ulay laing Gideon man siguro Candelario diha sa Tanhay. Diha ko nagdako sa Balok Santo Niño, unya nag-eskwela ko sa Barangay Santo Niño. Gani sa diha nga nagbisita ko sa usa kay gayon ni bisita ko sa eskwelahan, nahimamat nako si Ma'am Moreno. Unya bata gyapon si Ma'am Moreno. Munay among maestra sa aralin panlipunan. Ug maayo sa gyumutudlo. Unya si Ma'am Adjal mo ang maestra sa math. Ug ubang mga maestra, mga igsuon gikuha na sa Ginoo. Maestra namo sa English, maestra namo sa values, gikuha na sila sa Ginoo. Muna gani ato ang kinabuhi mga kaigsuonan, ato gyud ampingan nga matuman gyud ang mga plano sa nagbuhat og nag-umol nato. Walay laing plano ang Dios, makaalagad ta niya. Maayo nga pakig-uban ni Joy Mays og ni Bibian og ni Rolly Ricardo, watching now from Japan. Wow, salamat kaayo si Rolly og si Peter Taghap. Maayong gabi diha Pastor, watching from Kalunasan, Norte Lubok, Bohol. Mas lami nang kitay magtanong Pastor Gideon kay makahibaw tag isprehan ba na o wa labinas gulay gawas jud sa atong mga ipalitay gulay, ipalit na lang mga lamas, tinuod yun dire sa bukid. Kung kugihan yun sa pagpananom, dili yun kagutman, labi na sa mga utanon og sudan. Daghan kayong sudan dire sa
sa bukid. Kay karon pa lang mga kaigsuonan, kaganina naggata ko og utan, partig yung pagkanindota. Si Ariel Solidad, yes, si Ma'am Digna Moreno to kauban judta sa una sa pag-alagad sa Ginoo. Padayon judta sa pagpangalagad. Okay, Brad Ariel, salamat kaayo sa imo nga pakiguban. Ug kumusta man mo diha sa asa man karon nanugkad sa Santo Niño gihapon mo nagpuyo. Salamat sa Ginoo, padayon gyud ta kay naagyud na sa Biblia nga ang magpadayon maura gyud maluwas. Atong tun-an nga makapadayon ta ug unsa ang kahimtang nga nagpaila nga nagpadayon ta. Una sa tanan, ubos kanunay, nagpailob kanunay, mapailubon, mapaubsanon, maugyunay mga ilhanan nga tinuod tang nakapadayon sa pagsunod diha kang Kristo. Kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Ako ang andam-andamon ay mga igsuon ang goodness of God nga Bisaya nga gi-request diri sa ato ang programa. Ug hinahinay ko mga kaigsuonan sa pamalit usa og mga materyales para FM tungod kay sa mga pananom mao nay giingon mga kaigsuonan nga timing-timinganay gyud kay sa amo ang pananom diri sa bukid pag madaghan mo ubos ang kuan kanang price. Usahay kung dili bitaw ubanan og pailob murag ang pagpananom kung dili nimo mapapanid-an makatagam kay usa sa mga istorya diri sa among silingan nga matud pa nagpatanom og carrots niya pagunahan o niya mahal man ang pagpaguna diri sa amo ang lugar diri sa gibutangan sa FM sa recording studio kay kung ang maguna tag 300 ang adlaw o gawas kaon 250 ang adlaw o niya kung magpadaro ka 600 ang adlaw ingko nga grabe hapon ay mahala diri kay sa ubang nga mga probinsya brato ra dito sa ubang mga probinsya diri mahal kayo diri dapit sa amua sa kalugtugan 300 ang gawas kaon o niya 250 ang sud kaon. Karon amo silingan matud pa nagpatanom og carrots perting tanom og carrots unya ang nahitabo mga kaigsuonan gunahan pa man na gunahan abunuhan isprihan ang nahitabo mga kaigsuonan pag-ani bagsakan man kay perti mang pagkadaghan nag carrots kay nagdungan-dungan man ang nahitabo mga kaigsuonan matud pa nagbaligya og baboy para isweldos mga nangguna. Inagbaligya ko og baboy mga kaigsuonan kay ang halin sa karot kulang gyud tanan kay pagdaghan ang produkto muubos gyud ang presyo. Imagine na ang repolyo tag 5 na lang kilo ang repolyo muna nga pertigyo nga kuana perting lisura kung magdaghan ang produkto kay kung imong tan-awon magrepolyo unya ang biyahe pa lang gikan diri sa amo ang lugar paingon sa handusanan og utan kanang mga produkto nga mga gulay tag 5 na gud ang kilo pliti ra na tag 5 kilo o kung mahadalag hangyo marag di gyud madala kung ihandos ang bantalongon tag 5 ang kilo sa transportation pag abot dito paliton nagtang 5 unsaon naman lang mao na nga kuang gyud kanang ibin sa pagpananom kinahanglan gyud ang pagpailob o niya manmansad una sa tanan pag-ampog pagdaig o pagpasalamat kanunay sa tanang panahon bisan unsay ipasinati sa Ginoo. Okay, ako ang tagaag pagtagad no si Arlene Suian. Maayong gabi pastor, magpatabang ko pag-ampo sa ako mother
hatod ko man waya paman magbasa sa doktor sa area heart. Okay, ako aning kanon dadon sa mga pag-ampo. Si Emeline Valiser, mahusay salamat Pastor Gideon, gi-invite ko ni Chris na ila-ila jud tika, daghan jud ko nakatunan. Salamat kaayo Sister Emeline, no? Pang-invite pod sa imuhang mga kailag higala para makakaton pod sila sama sa ato ang mga nakatunan. Si Rogelio Lumanog, abi mo Pastor, ang imong mga mensahe nga akong nadungog gikan nimo, akong share sa mga katawhan sa kabukiran Pastor, na bless sila pa sa mga pulong gikan nimo Pastor. Actually gyud ana Brother Rogelio, gikan gyud na sa Ginoo, nahimo ra gyud kong taytayan sa mga pulong ug mga mensahe nga atong nadunggan diri sa atong panagkuban. Si Dalinda Castelio Pastor, maayong gabi. Salamat Pastor sa mga awit na mahal na Ginoo. Okay. Si Princess Nicole Tabaldo Pastor, maayong gabi. Iampo in town ko Pastor sa akong pag-uli sa akong pamilya gikan sa akong pagpanarbaho diri sa layo. Naa sila karon sa Lorito, Agusan del Sur Pastor from Qatar. Ayaw gyud kabalaka Princess. Ang Dios nag-uban nimo. Ang Dios wala mo layo nimo. Kanunay nag-andam ang Dios sa kadaugan o kalampusan sa imong biyahe. Si Robert, good evening Pastor, watching from Consolacion, Cebu. Shout out Tunaan Dako Church from Bohol. Kanang Tunaan Dako murag nakaanha nako diha. Sister Gloria, it's Herminio, maayong gabi. Ug matod pa sa ato igsuon, maayong gabi Pastor, ug maayong gabi sa tanan tigpamati sa buhing pulong sa Ginoo. Og salamat sa Ginoo sa imuhang kaayo sa kinabuhi ni Pastor og kanatong tanan, ikaw magpanalangin kanatong tanan. No? Si Ariel Solidad, oo na ara Japon sa Santo Niño Pastor. Maayo kaayo ang Ginoo sa among kinabuhi, daghan kaayong blessing nga iyang gihatag sa among pamilya. Okay rami tanan Pastor, God bless you always. Nakabisita ko diha sa miaging kanang pizza 31 sa Disyembre, kay diha man ko nag New Year sa Balok Santo Niño. Nibisita ko dito sa ilang Pastor Digo og nagkaymamat gyud mi, maupoy pag-uli sa iyahang anak. Og salamat kay sa Ginoo nga ang Santo Niño sa Barangay Santo Niño nagmauswagon og niya daghan na kaayong simbahan. Og di ko kalimot mga igsuonan nga diha sa Barangay Santo Niño, diha ko gidala sa Ginoo, diha ko gitrain, diha ko nakasinati mga kaigsuonan og kana gyung pagpangalagad nga utnganay. Kay doon na may bisita sa una kauban sa amo ang pastor, kikrakan may shotgun. O niya gikan gud sa Santo Niño, mulakaw mig pila ka oras paingon og namonbon, mulakaw na pun mig paingon kang kwi. Kanang 5 ka oras namong lakaw, usadto ka kanang kaagi nga gitrain mi pag-ayo sa Ginoo. Nya bless kay ko sa among pastor atong panahon na, kay kusog kay mo tikang, kusog kay mo lakaw, dako kay tao, taas pagyod. Unya muramig mga itoy nga magsunod-sunod nga magsigig pasan o gitara. Unya niabot ang panahon nga kami mo'y gihimo nga assistant pastor. Ang among pastor dili mo adto sa Domingo, kami mo'y muwali. Unya sa mao nga simbahan diin may gibutang sa Dios, mga igsuon, atop na ana pero ang bongbong wala pa. Nya perting gamaya, mura mami og magduot lang. Unya sa laing mga adlaw kay open lang man, wala may bongbong mga kaigsuonan. Do na po'y mga tao sad nga wala po'y paguna-una, ila pong butangan og mga kanding. Unya dito mangihi, di sa malibang, mga kanding anso kayo. Unya sayo sa buntag mga igsuon manilhig, unya basa pagyod nga miabot. Inana nga mong nasinatian. Unya nakasinati pagyod ko mga kaigsuonan nga grabe ka challenge tungod kay magwali ko, inigwali nako
ang simbahan pod sa Atbang nga usa ka simbahan sa Wanis, naa pa sila'y bapols, naa pa sila'y trompa, ila pong ipatubang sa mua. Unya, pertig yung ka-challenge. Unya, usa di ito ka, panahon di ito nga gibansay ko sa Ginoo. Panahon di ito nga gitrain ko sa Ginoo. Ako nagpasalamat sa Ginoo nga nakasinati ko adto nga ministry. Si Mars in matod pa, yes po, 350 jud adlaw pastor, kay napalampas gani ko 350 jud, mahal na ang mga inadlaw karon. Signan ka ng 350. Unya kung sulod kaon mukaon pod og 200, gamay ra ng 200. Muna nga mahal gyud, mahal. Unya ang mga produkto barato. Si Ima o Fanil, maayong gabi pastor. Diri kami sa Kalibo Aklan man siguro ni, mamati na pod mi sa minsay sa Dios. Paagi kanimo unya gipadungog pod namo sa kalapit sa silingan. Ang Kalibo Aklan nakaabot pod mi diha sa una. Tungod kay ang amo sa una manager sa Ginebra San Miguel. Yan, nakaabot mi diha sa Kalibo Aklan. Og salamat sa Ginoo nga nakasinati sad ko diha sa Iloilo, no. Si Arlene na maayong gabi, si Gina kamahalan, grabe jud ka barato. Oy, dire sa amoa mahal kaayo. Brato gyud kaayo dire. Si Mercy Barimbao, salamat pastor sa pag-play sa akong songs. Okay. Kami diri sa Bukid Pastor Gideon, ang amo ang gulay nga tanom sari-sari kay aron makapili man ta usahay mahal kay og usara ka klase murag kansi. Kana nindot na kung dakog yuta. Pero kung gamay og yuta, adi gyud mahitabo sad nga magkas-klase-klase kung gamay nga yuta kay ginagmay rapod nga mahandos. Si Joseph, maayong gabi pastor, salamat sa pulong sa Ginoo, makabati na usab namo. Namo karon, pre-request ko pastor nga makabiling nami sa building nga among gitrabaho. Salamat kaayo. Okay. Ako na yung isave, no, ang imong pre-request. Salvation Costra Mayor, good evening Pastor Gideon. Papri ko karon anak sa ayuhon nagid siya sa ni Jesus sa iyang bughat. Salvation Costra Mayor, pwede ko nimo nga may message, paki-PM lang diri sa ako ang account Gideon Candelario o text sa ako ang number 0932638134. Si Emeline Valiser, maayong gabi Pastor Gideon, please kog ampo sad sa mga hikapon na ang akong bana aron maghiusa nami sa pag-alagad sa buhing Dios. Taga Bohol jud ko pastor, apan akong bana taga diri sa Cebu. Okay. Si Salvation do na request awit itugyan. Okay, ako asani nga tagaan og pagtagad ha itugyan. Ang migawas diri itugyan lang. Mao na siguro. Itugyan lang. Si Milin Arcala, maayong gabi pastor, salamat sa Ginoo permi kauban ka nato palihog kog kanta sa pusong dalisay. Napag yung mga kanta, no, ako na lang ning screenshot kay human ani moadto na ta sa pulong sa Ginoo kay oras sa ato nga programa alas 8:32 nas kagabion. Si John Mylis Maro, good evening pastor, laing gabi inasad nga gihatag sa atong buhi nga Dios. Makapaminaw na sad ko sa pulong o kanimo pastor nga padayon nga nagpagamit sa hangtod kay haron kanunay mi makapaminaw sa imuhang station. Ang atong FM station padayon nga nagtingog diha sa Balok Santo Niño Tanhay nga nagdala sa dial 95.3 uban ni Pastor Sapre nga akong igsuon diha sa maong dapit. Og sa gihapon padayon nato nga gi hinahinay gyud tapok or pamalit or order, no, ang mga
material nga ato ang gikinahanglan sa ato ang FM station. Ug sa transmitter o sa andina, ang transmitter okay na gyud. Nagdala siya sa dial sa 101.1. Pero tuwa pa sa gihulngan. Ako siyang giingnan si Pastor Kim nga sa kananiya dadon kung okay na gyud ang tanan nga mga materials. Pag okay na gyud ang tanang mga materials, kay sila raman pod ang mo trabaho gyud, mo install tanan mga igsuon. Kung okay na gyud tanan, plastada na ang mga materialis, anytime makachat ra gyud ko nila unya ready ra gyud sila nga makaari diri sa ato ang recording studio. Sa ingon, ang ato ang mga pinalangga nga mga kaigsuonan nga suod or duol diri sa ato ang recording studio, makadungog na sila dili lamang pinaagi sa wifi kundi pinaagi gyud sa radio. Adto ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, diha sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 13 hangtod sa 36. Ang bersikulo 13 hangtod sa 36 mga kaigsuonan, adunay duha ka konteksto nga gibutang ni Apostol Pablo. Ang una, ang paglawig gikan sa Troas ngadto sa Mileto. Ug ang ikaduha, ang panamilit nga pakigpulong ni Pablo ngadto sa mga pangulo sa simbahan sa Efeso. Adto ni nga basahon mga kaigsuonan, o palihog sundi ra gyud ko sa pagbasa niini. Actually dili ni siya 36, paingon gyud ni siya sa 38. Okay. Kapitulo 20 bersikulo 13 nag-ingon, miuna kami gikan og milawig ngadto sa Asos aron among hapiton si Pablo. Kay mauman kini ang iyang gitugon kanamo kay nagbagtas man siya pag-adto didto. Sa iyang pagsugat kanamo sa Asos, gipasakay namo siya og mipadayon kami sa Mitilini. Gikan didto milawig kami og sa pagsunod adlaw miabot sa atbang sa Kiao. Paglabay sa usa ka adlaw miabot kami sa Samo og sa pagsunod adlaw midangat sa Mileto. Mihukom si Pablo nga molabay lamang sa Efeso aron dili siya malangan didto sa lalawigan sa Asya. Kay nagdali man siya aron makaabot sa Jerusalem sa adlaw sa Pentecostes. Samtang dito si Pablo sa Mileto, gipasuguan niya ang mga pangulo sa simbahan sa Efeso aron paghangyo kanila sa pagpakikita kaniya. Sa pag-abot nila, miingon siya na sayod kamo kung giunsa nako pagamit ang tibuok kong panahon. Samtang ako uban pa kaninyo, sukad sa unang adlaw sa pag-abot ko sa lalawigan sa Asya. Uban sa dakong pagpaubos og mga luha nag-alagad ako ingon nga sulugoon sa Ginoo bisan pa sa mga pagsulay nga bidangat kanako gumikan sa mga dautang laraw sa mga Hudiyo. Nasayod kamo nga wala ako'y gihikaw bisan unsa nga makatabang kaninyo, samtang nagwali og nagtudlo ako kaninyo sa atubangan sa katawhan ug diha sa inyong mga puloy-anan. Giawhag ko ang mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo sa paghinulsol ug sa pagbalik ngadto sa Dios ug sa pagtuo sa atong Ginoong Hesus. Ug karon minanduan sa Espiritu Santo moadto ako sa Jerusalem ug wala ako masayod kung unsay mahitabo kanako didto. Ang nahibaloan ko lamang mao nga ang ako gipasidaan sa Espiritu Santo nga sa matag syudad naghulat kanako ang bilangguan ug ang mga kasakit. Apan giisip ko ang akong kinabuhi nga walay bili, basta lamang matapos ko ang buluhaton nga gihatag sa Ginoong Hesus. Kanako nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa grasya sa Dios. Naduaw ko na kamong tanan ug nawalihan mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usab. Busa niining adlaw sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod nga kun aduna may kaninyo dili maluwas, ayaw ako ninyo og basula.
kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa kinatibuk-an katuyuan sa Dios. Bantay ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. At timana usab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo anhaon kamo sa mapintas nga mga lobo. O wala sila'y sayloan sa panon sa mga magtotoo. May pipilaon niya ka mga tao diha sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdanis sa mga magtotoo pagsunod kanila. Busa pagbantay, gayod kamo og hinumdumi nga sulod sa tulo ka tuig gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw og sa gabi uban sa mga luha. O karon itugyan ko kamo ngadto sa Dios og sa mensahe sa iyang grasya. Makalig-on siya og makahatag kaninyo sa mga panulnundon nga gitagana alang sa tanang katawhan nga iyang gibalaan. Wala ako maibog sa salapi o bulawan o sa bisti ni bisan kinsa. Kamo mismo nasayod nga kining akong mga kamot naghago sa pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan nako og sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maloyaon uban sa paghinumdom sa ingon nga sa Ginoong Hesus labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Human ini misulti si Pablo. Human kini masulti ni Pablo, miluhod siya og nagampo uban kanilang tanan. Nanghilak silang tanan og migakos ug mihalok kaniya sa pagpanamilit. Nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usap. Unya gihatod nila siya ngadto sa sakayan. Mga igsuon, samtang nagbasa ko ini, mabati nako ang kabug-aton nga nasinatian ni Apostol Pablo. Dili sayon ang pagdumala og mga tao nga nagdumala usab og mga tao. Matod pa sa among training mga kaigsuonan nga kana bitawng nagtudlo ka sa mga leader ka sa mga leader. Dili sayon. Diha gipakita mga kaigsuonan nga si Apostol Pablo 100% huna-huna o kasing-kasing. Ang tanan nga naa kaniya iyang gihalad alang sa kahimayaan sa Dios. Wala siya mahadlok bisan kon matagkaron og unya nga moadto siya sa mga lungsod diin siya dadon uban sa mando ug giya sa pulang espiritu. Nga iyang giklaro nga nagatang kaniya ang bilangguan, nagatang kaniya ang katapusan. Samtang nagbasa ko niini mga kaigsuonan, dili na ko pugngan ang emosyon sa kabug-aton nga nasinatian ni Pablo. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang tanang mga magtotoo sulayon gayon. Ang tanang nangalagad pagasulayon. Dunay mga tao nga sulayon unya tudloan og dili mao. Bantayanan kaayo ni sa mga magtotoo sama kanato. Ilabi na sa mga magtotoo nga walay klaro sa pagbasa sa Biblia. Dili tinud-anay sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang usa ka tawo nga nagtuon ni Jesus apan dili tinud-anay nga nagtuon sa Biblia. Igorang naminaw, igorang nagsimba,
kitang mga tao dili gyud rabata pareho sa computer. Nga kon ang mga pulong maingkod na sa computer, di nila siya mawa. Ang tao mga kaigsuonan, matag karon unya ang iyang madunggan, dali kayong mahanaw. Mahinungdan ang gitudlo sa atong Ginoo, kinahanglan tun-an ang Biblia adlaw o gabi. Adlaw o gabi. Sa tibok na tong kinabuhi, dili nato undangan ang pagpamalandong ug ang pagtuon niini. Kay ikaw ug ako, mga kaigsuonan, wala tay gahom nga igong ikapanalipod aron dili ta makalimot sa mga pulong sa Dios. Lamang dunay balang espiritu mga kaigsuonan nga mopahinomdom. Dunay balang espiritu nga motudlo. Apan makalihok lamang ang balang espiritu kung kita naghuna-una sa mga butang espirituano. Makalihok lamang ang balang espiritu kung ang atong kinabuhi walay laing naghari kundili ang mga minsay sa Dios. Kanus amapod makasiguro ang usa ka magtotoo nga walay laing naghari kaniya mao ang pulong sa Dios. Makasiguro lamang ang usa ka tawo nga magtotoo nga naghari kaniya ang pulong sa Dios kung nagtuon siya niini adlaw gabi. Kay kun unsay atong nadunggan, hinumdumi, maunay atong mahinumduman. Mao hinungdan nga adlaw o gabi kinahanglan natong tun-an. Kinahanglan makakaon, makadungog, makabati ang atong kalag sa mga minsay sa Dios. Kay kanunay natong mahinumduman ang mga pulong sa Dios sa dihang kanunay nato nga madunggan. Pero mahimong useless, mahimong kawang ang unsa may atong madunggan kung wala sad nato tagaig pagtagan. Kung wala sad nato tagaig gibugaton. Kabantay ta nga dunay gitudlo na ang atong Ginoong Hesus. Dunay upat ka klaseng kasing-kasing. Dunay kasing-kasing nga sama sa dalanon. Nga diin wa gyoy makaturok nga liso or binhi. Parihong nakadungog. Pero tungod kay duna may mga minsay si Satanas. Dunay mga sulugoon si Satanas nga magsabwag og mga pagtulunan nga dili mao. Og giklaro ra bagyod diha sa Biblia nga si Satanas dili magpailang Satanas. Magpaila sila nga mga alagad sa Dios. Magpaila sila nga sila'y sakto. Apan di ay sila mga lobo. Muna niingon si Apostol Pablo samtang nga nagsulti siya niini. Akong ma-picture out mga kaigsuonan, akong nakita ang iyahang kahimtang. Dili sayo. Siguro mga kaigsuonan kung naapa si Apostol Pablo nga nagsulti niini, nagilak siya. Nabati niya ang kabugat. Nagsagol ang iyang emosyon. Kahingawa, kabalaka, sa iyahang mga lakaw, sa iyang padulngan, o sa mga tao nga iyang gipangtudluan kay ni anang panahon na mga kaigsuonan kining panamilit ni Apostol Pablo o pakigpulong siya sa mga pangulo sa mga simbahan. Daghan siyang mga natudluan nga mga pangulo. Dili sayon mga kaigsuonan ang usa ka pangulo nga nangulo sa mga pangulo, dili gyud na sayon. Makahinomdom ko sa mga nasinatian sa mga buluhaton nga gipiyal sa Ginoo sa ako ang pag-alagad kaniya. Dinhi giklaro mga kaigsuonan ang alagad sa Ginoo. Taas na kaayo na nga tulo ka tuig nga magkuyog sa mga leader to leaders. Si Jesus, tulo ka tuig nga nagkuyog, gikuyugan niya ang mga leaders, ang mga unang mga tinun-an.
Si Apostol Pablo dinhi giklaro mga kaigsuonan nga tulo usab ka tuig nga gikuyugan, giunungan niya ang mga pangulo sa mga simbahan sa Efeso. O niya, iyang gipakita ug iyang gipahinumduman ang mga leaders, ang mga pangulo sa matag simbahan nga siya nga nangulo sa mga pangulo. Gipakita niya nga wa siya magsalig. Gipakita niya nga ang iyahang mga kamot naghago alang sa iyang panginahanglan o sa mga panginahanglanon sa iyang mga kauban. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang mga pangulo sa simbahan kinahanglan kugyan. Walay pangulo sa simbahan nga tapulan. Kay ang tapulan kasagaran maunay magngulngol. Maura na'y kasagaran magreklamo. Og dali kayong makakita kuno sa mga sayop sa ubang tao. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan ko sa Ginoo nakasinati siya sa tanang matang nga kalisod sa paghatod sa maayong balita, sa pagwali sa ebanghelyo, mga igsuon nga mao'y gikinahanglan sa mga tao. Sa una niyang panaw o sa ikaduhan niyang panaw, nakasinati siya og bilangguan. Nakasinati siya sa kusog sa tao. Nakasinati siya nga gibugal-bugalan. Padayon siya. Apan padayon siya. Nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Wala siya manalaw. Wala siya managam. Wala po siya magreklamo. Ang iyang gibuhat mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mao nga mahatod lang niya ang tin-aw og klaro nga mga mensahe nga mao gikinahanglan sa tao aron ang tao mabag-o ug mausab sa ingon ang kinabuhi sa tao maalain kanunay sa Ginoo. Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Pablo sa panahon nga siya muwali, sakit kayo. Alang sa mga taong dunay bisyo. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, tao siya nga wala siya gikawilihan sa iyang kinabuhi. Basta mahalad lang niya ang tanan ug maalagaran lamang niya ang Dios. Kanunay niyang gipahinumduman ang mga tao sa paghinulsol. Kanunay niyang gipahinumduman ang mga tao nga mubalik sila sa Dios. Kay dunay mga tao mga kaigsuonan nga nagsimba pero wala na'y relasyon sa Dios. Dunay mga tao o mga simbahan nga gipakita diha sa Biblia nga naghago og nagsakripisyo sila sa pagtuo nga nakaalagad o nakasimba, nakahalad sila sa Dios, apan ang resulta wala di sila dawatas Ginoo. Kay ang ilahang mga pagtulunan nga nakatunan dili nagikan sa balaang kasulatan kun dili gikan na sa mga tao. Mao ni bantayanan kaayo sa atong panahon karon, ilabi na sa mga gipamulong diha sa Biblia nga sa katapusang mga adlaw ang mga tao dili na mamati usab sa tinuod nga mga pagtulunan. Dili na usab sila mamati mga kaigsuonan sa mga mensahe nga modala kanila sa kinabuhing way katapusan. Ang mga mensahe mga kaigsuonan nga muhatod kanato sa kinabuhing walay katapusan, mga mensahe nga naghisgot sa pagkabalaan, mga mensahe nga naghisgot sa pagkamatarong. Talagsa nagkaayo nimo ning madunggan sa ubang mga social media, sa mga wali, sa mga ubang mga magwawali, kay ang ubang mga magwawali nag-ihanay na lang og bingkilanay sa karatula.
Nag-ihanay na lang og dautanay, hukumanay, angkunanay. Apan alang nato nga nagtuon sa Biblia. Dili ta dapat malingla. Kay nga naman, ang tinuod nga nangalagad sa Dios nagkinabuhi sama sa kinabuhi sa Dios. Sama sa kinabuhi ni Jesus. Sama sa kinabuhi ug pagkinabuhi sa atong Ginoo. Nga walay lain nga tumong wala sila'y laing gisentro sa ilang kinabuhi. Mao nga masangyawan nila ang tao. Mao nga makakaton ang tao sa pag-alagad sa Ginoo. Ug mao nay gibutang sa Dios sa akong kasing-kasing nga ang tanang tao makakaton gyud unta sa pagwalis mayong balita. Ug pagkinabuhi sa mga pagtulon-an ni Jesus. Mahinungdan diri sa ato programa mga kigsunan. Kanunay na akong gipugnan akong kaugalingon apan dili nako kaya ang pagpugong niini. Tungod kay dili maayo nga ang akong kaugalingon mo'y matuman kun dili ang Dios lamang mo'y matuman. Kay dili sayon mga kaigsunan ako mubati gyud ko nga nabugatan ang uban, nasakitan ang uban. Dunay mga pulo nga mugawas sa akong baba nga bugat gayod sa uban. Tungod kay dili gyud sayon kanang muwali ka mahitungod sa libin. Kung ikaw naglibin-libin, ayaw pa bungol-bungol. Balik sa Dios. Hinulsuli ang tanang sala. Ayaw pag hinulsul sa 50-50 rang nga sala. Hinulsuli ang tanang sala ug balik sa Dios. Ayaw irason ng dako gasto. Kay ang kasalwa, dili na dako gasto. Mas dako pa nang mag-birthday. Dako pa nang mukuha kag motor. Kung mukuha kag hulugan nga motor, dako pa na. Kaysa mukuha kag license para makasal ka. Makasal mo. Dagang kayo mga simbahan nga na ay mga naglibin. Ang uban diha nga nagdala pa. Ang uban diha nagwali-wali pag Biblia. Si Apostol Pablo, mga kigsunan, ako ang nabati ang mga kabugaton samtang buhi pa siya. Bugat alang niya. Ug dili lang siya ang nabugatan, pati usab ang mga nakakaton sa iyahang mga paghago, sa iyang mga sakripisyo, gibati usab og kamingaw. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga dunay mga panahon gyud nga magkabulag, magkalagyo. Munang kung ikaw do na kay pastor, palanggaa samtang buhi pa. Ati man na, samtang duol pa. Kaysa pagbuhat nimo ni ini, gibuhat nimo ni diha kang Kristo. Dinhi giklaro sa sulat ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga ang iyahang pagsulti walay kanang ukon-ukon, kanang ikog-ikog. Mato dinhi sa Kapitulo 20, versikulo 26. Niingon dinhi mga kaigsuonan nga busa ni ining adlaw sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod nga kun aduna man kaninyo'y dili maluwas ayaw ako ninyog basula. Kay batud pas versikulo 27, kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa kinatibuk ang katuyuan sa Dios. Kay ang tinuod mga kaigsuonan nga nung gipadala si Jesus dinhi sa kalibutan, paghinlo
ang pulong paghinlo mga kaigsuonan dili mangguna makita sa pulong pagtuo. Muingon ka nga nahinlo nako. Ako nang gituuhan, unya sige ra gyapon kag bisyo. Giilad ra nimo ang imong kaugalingon. Ang tao, ang ubang mga doktrina, mga igsoon, ang uban nga mga magwawali, moingon sila nga naay mga taong naluwas na. Ang mga taga-Epeso naluwas na. Kay maulagi nang naa sa ikaduhang libro sa Epeso kapitulo 2 bersikulo 8 ug bersikulo 9 nga ang tanang mga tao sa Epeso naluwas na o kinitungod sa grasya sa Dios. Ang pangutana ana kanos asa man di ay giluwas ang tao? Sa sala, unsa may sala? Mga buhat nga dili maayo. Mga bisyo nga mo'y naghari sa tao. O naniingon si Apostol Pablo sa ubang mga sulat, igo na ang inyong kinabuhi kaniadto nga napuno sa kalawayan. Kay ngano man nakit-an ni Apostol Pablo ang uban nga mga simbahan nagtuog sigig simba sige ra gyapon bisyo. Igo na ang kinabuhi ninyo kaniadto nga napuno sa kalawayan. Kanang pulong igo na bugat kayo na nga mensahe. Ang nagsulti ni ana, ang naglitok ni ana, gibati siya kabugat. Uban ang paghangyo, pagpaubos, pagpailob, nga nagpadayon sa paghangyo sa mga tao, igo na. Iko na ang inyong kinabuhi, kaniadto nga nagbisyo, nagpuyo-puyo, undangan na ninyo. Ayaw na pagpakabuta, ayaw na pagpakabungol, mga tagalangit na ta. Mga igsuon ang tinuod nga tao nga naluwas. Nagkinabuhi nas mensahe sa Dios. Muna'y tinuod nga mga tao nga nangaluwas. Mga ilahanan nga tinuod nga nangaluwas, gibiyaan ang tanan. Tanan nga mga batasan kinaiya nga dili gikan sa amahan. Kanang pagkaluoran. Wala na. Pagkabagulbulan. Pagkareklamador. Wala na. Kung maghisgot tag reklamo mga kigsuonan, ang dunay kanang angayan nga mo reklamo dapat si Apostol Pablo. Apan wa gyud siya mo reklamo. Nganong moingon ko nga kung maghisgot tag kinsay angayan nga ugna, kisay angayan nga naay reklamo, si Apostol Pablo. Kay ngano, gawali sa mayong balita, gidakop, gipalatos, gibilanggo, gilutos, gibaharang patyon. Gani, dili lang ang mga tao, mismo ang balang espiritu, nagpahinumdum kaniya nga ang bilangguan nagatang nimo. Ang kasakitan, apan wala siya manalaw, wala siya muundang, mipadayon siya. Sa ihang buluhaton samtang buhi pa siya. Kinahanglan sa atong pagkakristohanon, samtang buhi pa ta, mauni dako ug wala nay laing oportunidad pa nga makahimo ta sa plano sa Dios nganong gipakataw ta o gibag-o ta. Wala naman tay lain pang paabuton nga panahon aron magpagamit ta sa Dios. Wala na tay lain nga hulaton. Dili mayo mga kaigsuonan nga makasinati pagbalatian o sakit o unsa pa isa pa ta makakaton. Ayaw hulata. Nga isa pa ka makaingon nga tinawag gyud ay ko, pinili gyud ay ko, abi manggod na ko listener ako. Abi manggod na ko og kanang maura gyud ay ni manimbahay ra ko. Ayaw sugot nga manimbahay lang ka.
Ang mahitabo, mo adto ra ka simbahan, mo lingkod, mo tindog, mo sayaw, mo pakpak, praise the Lord og amen ra, uli na inikaw man. Ang tinuod nga tinun-an nagbuhat sa mga pagtulon-an ni Jesus. Nagkinabuhi, ni apply. Kay ang tao manggod nga moingon nga naluwas pero wala magkinabuhi o wala mo sunod sa mga pagtulon ni Jesus na makak og nangilad ra sa siyang kaugalingon. Busayaw ilara imong kaugalingon sa pagtuog makalimbong ka. Makalimbong ka kay imo ra gyud ng anihon. Mga igsuon, ang atong kinabuhi mubo. Mamalandong ta, ang imong mga ginikanan, dili ka ka-imagine nga, karon mauna na ilang pangidaron. Nag-edad na siguro og 50, 60, 70, pila na lang katuig nang nabilin. Mawagtang na sila. Bisan saon nimo nag-ampo, kinahanglan ka antigo kang mudawat ni ini kay moabot ang panahon nga ikaw biyaan, hinumdumi maunay ilhan og ebidensya nga ikaw usab mo biya lamang. Ayaw tuguti nga isa pa ka maninuod kung wa nay panahon. Daghan kaayong mga magtutuo kung imong lantawon haruhay kaayo. Walay buluhaton. Kumbaga manimbahay ra. Dili man na maoy gusto sa Ginoo nga maora nay atong makatunan. Dili man na maoy plano sa Dios nga diha lang takutob. Igo ratang maminaw. Igo ratang manimba. Unya mutuod ay intang nakapangalagad ta sa Dios. Ang tinuod nga tao nga nakapangalagad sa Dios, nagtuon sa pulong sa Dios. Sa dihang nagtuon siya niini, ang balang espiritu kanunay mupahinumdum, musugo, mudasig ang imong nakatunan buhata. Kay kung dili man gud nato buhaton pud ang atong nakatunan, mura ratag ni eskwela ba og college unya ni kuha tag kurso. Ang kurso maestra, ang kurso maestro, ang kurso criminology ni graduate nakapasar nangumara. Unya namatay. Maura man gyud ni papel sa ato ang kanang panahon. Malandong bitaw ko mga kaigsuonan, magsudong ko aning mga idaran karon. Akong tutukan sila. Kini sa una lig-on pa kayo ni. Nag-idadag 70, 80. Abtan og 20 ka tuig. Wala na ni sila. Dili man naingon nga madalag ampo imong puasahan para mabuhi pa. Programa na ang kinabuhi sa tao. May katapusan. Magbulag. Ayaw tuguti nga mahimong ulahin na ang tanan. Inumdumi, mga tubang ta sa Dios. Kung giunsa nato pagbuhat, paggamit ang tanan nga niya nato. Pila na may imong edad ron? Kung imong lantawon murag pipila lang ka adlaw ang nanglabay, bata pa ka kaniadto. Karon mauna na imong edad. And then, wata ka bantay, after 20 years, unsa na dagway pod ang atong dagway? Unsa na pod dagway ang ato ang kanang kahimtang?
nabuhat ba kaha na to? Or miuswag ba ta sa pagpangalagad? Doon ay mga kaigsuonan nga naghatod og mga minsay pastor ni bati kog kaluya. Kabalo ba mo kung bati kag kaluya? Kung imo na siyang kanunay dawaton, imo na siyang kanunay agrihan nga naluya, luya gyud ka. Unya, sa ako nang gikaingon dinhi, ayaw tuguti nga naluya ka tungod sa imo mga nakita. Kay dili na maoy rason nganong naluya ka. Kay kasagaran mga kaigsuonan nga irason, naluya ko tungod kay nakita ko sala, nakasala gyapon ang atong isig ka tao, mga tao sige ra gyapon kasala. Dili man na maoy saktong rason o hinungdan. Ang taong naluya tungod kay walay tinuod og saktong panahon sa Biblia. Kung naara gyud kay tinuod nga panahon sa Biblia, nakigsulti ka kanunay sa Dios. Ug ang Dios nakigsulti kanimo. Kung kanunay kang nakigsulti sa Dios, kung kanunay kang nakigsulti niya, kanunay kaniyang dasikon, kanunay kaniyang ligunon, kanunay kaniyang pahinumduman, nakpadayon. Nakpadayon. Ayaw kaluya. Ayaw undang. Ang mensahe nga gusto sa Ginoo nga atong mahinumduman sa nasinatian ni Apostol Pablo or sa mga mensahe ni Apostol Pablo dinhi, mga igsoon, una, doon na kay mga alagad. Adunay alagad ang Dios sa imong kinabuhi. Doon na kay pastor. Taga isilag panahon. Ayaw og tuguti nga pila na ka tuig bibigihapon ka. Kanang gusto ra gyapon nimo nga murag duyan-duyanon ka, alam-alaman ni pastor. Ayaw sugot nga alam-alaman ulog-ulogan ng gihapon kang pastor. Walihan kag binata. Ayaw sugotan na. Kay dili ka kasinati ug dili ka katugkad nga gamhanan day ang Dios nga nagpili nimo. Dili ka katugkad ug dili ka kaila kung unsa di ay sa kagamhanan. Mahinungdan mga kaigsuonan, kung mawalihan ka sa imong pastor nga naigo ka, ayaw sugot nga sunod wali igo gyapon ka. Kaya ang mahitabo na immune ra kas imuhang kinaiya. Na immune na lang pa ka, mura kag danag na lang ng imong pagpangalagad. Dili man na mao. Ang mensahe sa Dios dili ulog-ulog. Ang mensahe sa Dios dili paganagana, dili ka pa ganahan. Ang mensahe sa Dios bag-uhon ka. Ang mensahe sa Dios usbon ang atong dagan sa pagpuyo, dagan sa pagkinabuhi. Gusto ang Dios nga balaan ka. Babalaan ko ug mabalaan ta. Gusto ang Dios nga magkinabuhi tang matarong. Gusto ang Dios magkinabuhing Dios nun. Mao bitaw nang niingon si Apostol Pablo sa iyahang kaabag nga si Timoteo diha sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11. Miingon siya diha, Timoteo, ingon siya, apan kay ikaw Timoteo, iya naman ka sa Dios, likay kining tanan. Si Apostol Pablo wala siya mo
Focus nga madato siya. Wala say tinguha o panandoy nga kay ang tinuod nga dato mga kaigsoon ang kontento. Unsay gipial, unsay miabot. Mauro ko na ipaigo. Bisan sa mga alagad sa Ginoo, kamo nga nagdala og mga simbahan, kamo nga nagdala og mga buluhaton. Doon na rabay mga panahon nga gusto na to gyud nga mahuman. Apan kung unsa goy gipial sa Ginoo, pasalamatan nato ang Dios. Even gani sa pagtukod nato mga FM radio, even gani sa ato ang recording studio, even gani sa ato ang buluhaton dinhi. Unsay gipial sa Ginoo, pasalamatan nato siya. Kay ang tanan dunay katuyuan. Ingon siya, apan kay ikaw iya naman sa Dios, ikaw ug ako iya na ta sa Dios. But ipasabot, gipalit na ta. Dili na kita'y tag-iya sa atong kaugalingon. Ang Diyos na. Dapat ang tanan natong buhaton, desisyon, tumong sa atong pagpuyos kalibutan para nas kaymayaan sa Amahan. Una niingon din siya, paningkamuti nga mahimo kang matarong. The word paningkamuti, doon na may giingon sa Biblia nga, gihimo kamong matarong. Pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesus ug sa balang Espiritu. Gihimo tang matarong, pero ngano niingon man siyang paningkamuti? Kay ang trabaho nga gihimo, naa nato ang buhat. Naman nato ang buhat. Kanang pag-ingon nga ginluan ta sa Dios, sa dugo ni Jesus, ang tinuod ana mga kaigsunan aron mabati nga nahinlo ta sa dugo ni Jesus, ikinabuhi ang pulong. Kay ang tinuod mga kaigsunan, moingon ta nga, nahinluan ako sa dugo ni Jesus. Sige ra gyapon kag bisyo, agyapon ka magkinabuhi sa pulong. Nailad ra ka. Daghan mang mga teaching nga nangilad ra. Paningkamuti nga mahimo kang matarong. Yes, ikaw ug ako gimatarong ta. Pinaagi ni Kristo ug sa balang Espiritu. Sa unsang paagi? Kung moingon tang pinaagi sa atong Ginoong Hesus, ang buot ipasabot yun ana, pinaagi siyang teaching. Sa teaching ni Jesus ug sa teaching sa balang Espiritu, unsaon gud nato pag-ingon nga nakasiguro tang matarong na ta nga wa gani tay kalibutan sa mga teaching ni Jesus. Dapat ikaw nga tinun-an, ikaw nga Kristohan, kitang mga Kristohanon, swito tas mga pagtulunan ni Hesukristo. Pangutana na ba kay bersikulo? Kung saan na to pagkasigurong na swito ta, wa gani kay bersikulo. Musulod na lang taglangit, wa kay bersikulo, makasulod na ita. Mabasa diha pastor. Mao man ay kasagaran na yung pangutana ng mga tapulan. Mabasa ba day pastor? Sa Biblia nga di ka kasud og bersikulo. Mangutana bi ang Dios. Wata kabalo nga pangutan-on ta. Kay ang hari si Jesus munaog siya dili na siya magdala sa dagway sa usa ka karnero, magdala na sa dagway sa hari, sa authority sama sa hari nga muhukom na siya. Unya doon na rabay sa mga sambingay nga dunay usa ka tawo nga nakasulod dito sa kumbira sa kasal nga wala mag-ilis para sa bisti sa kasal. Gipangutana didto nganong nagkasulod man ka diri higala. Giingnan pang higala. Nga wa man ka magsulob og bisti sa kasal, wa mo tubag. Tuwali mga kaigsunan kanang hukom, kanang katapusang hukom, pangutan-on beta na. Na di ay hukom mga kaigsunan nga dili gani ka pangutan-on. Apan ka ikaw iya naman sa Dios, paningkamuti nga mahimo kang matarong. Naa nato ang trabaho lagi. Kinahanglan maunay ato ang eksamino naningkamot bag ko nga mahimo matarong. Paningkamuti nga mahimo kang Dios ton.
Paningkamuti nga mahimo nga may pagtuo ka. Unsaon nimo pagkasiguro nga naa kay pagtuo nga wag gani tay panahon kay Biblia. Ayaw sugot nga Kristohanon ka. Wag gani kay Biblia. Unsa may giingon ni Jesus alang sa mga tinunan. Tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kinumdumi, mag-uban ako kaninyo. Kinahanglan, maningkamot ta nga naagyo tay pagtuo. Maningkamot ta nga naa tay paghigugma. Diha pa lang sa pulong paghigugma, kinahanglan doon na ebidensya. Kung tinuod tang nahigugma, nan magtuman ta sa mga sugo sa atong higugma. Mao na niingon si Jesus, kung nahigugma mo na ako, tumana ninyo ako mga sugo. Kay ang ilhanan nga gigugma nato siya, gituman na tuon sa mga sugo niya. Unsa may sugo ni siya sa atong Ginoo. Kinahanglan mainantuson og maaghop paningkamuti kutob sa imong mahimo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo ug hupti ang kinabuhing walay katapusan. Kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Mga igsuon, ayaw kumpiyansa eh. Gatuo ta nga sayon ra kay ng langit. Nga makasulod ra ng hugaw og una-una, hugaw og kasing-kasing, hugaw og binuhatan, hugaw og mga pinulungan. Mao ba nay giwali sa Biblia? Ako nabugatan ko mga kaigsuonan sa usa ka pangutana nga unsa kunoy advice, unsa kunoy buhaton ang iyang pastor na matikdan kuno niya nga nagkinabuhi na pong kalibutanon unya natakdan po siya. Bugatan ko. Kaingo ko ba nga kung nakakita ka nga nagkinabuhi kang kalibutanon, nagkinabuhi kang tawhanon, ya sige kag daladala gyapon anang tudlo-tudlo anang mga tao. Dako kay kag tulubagon ana. Imo rang gilimbungan ang imong kaugalingon. Kung gilimbungan nimo ang imong kaugalingon, kaya niya nimong buhaton paglimbong sa uban. Una nga, bugat. Bugat. Pero alang sa mga tao sad nga murag ako ang gyud mo nagiingon nga antos lang gyud ta. Padayon na ta. Si Emilyn ingon siya igo jud ko ani imong wali Pastor Gideon pan maningkamot jud ko sa tabang sa Ginoo og inyong mga pastor. Sa pagbasa gud nako sa kaagi ibin sa kaagi ni Pablo mga kaigsunan sa pagsugod ng mga lakaw kuang gyud mabitaw ng last nako nga naagi mga panahon nga mo pahuway ko kay ang ako ang kasing-kasing mabugatan sab unya bugatan gyud. Pero kung pagpangalagan nato mga kaigsunan nga dili kinasing-kasing, dili nimo mabati ang kabugaton sa ministry. Ako nagtuo nga samtang do na pay panahon, ako mga pagampo nga samtang do na pay panahon, inyong ampingan pag-ayo ang mensahe sa Ginoo. Inyong ikinabuhi. Paningkamuti nga nahimo kang katimbang, nahimo kang kaabag. Paningkamuti nga nakapagaan ka sa trabaho sa atong Ginoo. Ayaw tuguti nga nakapabugat ka. Kining atong kinabuhi lumalabay ra. Atong i-grab ang oportunidad nga gihatag sa Ginoo.
nga makalihok ta sa trabaho nga diin gipialan ta. Unsa may trabaho nga gipial na sa Ginoo sa tua, wala na lain ang trabaho nga gipakita o gibilin o gitudlo sa atong Ginoo. Unsay giingon sa Juan 14 bersikulo 12, si Jesus miingon sa mga nanuo kaniya. Ingon siya nga ang tinuod mao kini, ang mingtuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat labaw pa niini. Unsa may buhat ni Jesus nga dapat ato makatunan? Kanang magpaulaw-ulaw ka? Ngang resulta baga ra gyapon di ay? Si Richel Rivera, pastor, murag ako na ang pasabot sa imuwali, pastor. Ingon ana pod ako ang pastora, muinom panagsa. Na-discourage ko, pastor, murag nawad-an ko og pagtuo. Noon, feeling nako mangita, kaya ko laing simbahan. Palayuan ang mga klase nga inana nga kana bitaw ni compromise sa lihok sa kalibutan. Pastor ka, leader ka, unya inom-inom og panagsa. Si Rolly Ricardo lisod gayod pagsulod sa gingharian sa langit. Kinahanglan nato ang pagsakripisyo sa atong kaugalingon. Dili igo lang kita namati, kundili magpagamit kita sa iyang buluhaton ug mutuo. Tinuod gyud na si Rolly. Si Roger, good evening, pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo. Watching from Ilobabis, Gidapawan. Minaw sa tag-awit mga kaigsuonan. Ato asaning paminahon ang awit. Okay. Ako asaning dungog ang kinabuhing bag-o. Nabuhing bag-o. Diri sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Norma Malvino, salamat kaayo sa pulong sa Ginoo nga imong gi-share kanamo kanunay. God bless you always. Lorna Raveliza, yes, amen. I'm blessed this beautiful message. Praise the Lord now and forever. More blessing and strength to you, pastor, and your family. Salamat kaayo, Sister Lorna. Tipigan o kampingan kas Ginoo. Si Balot Noipi Kaniete, pastor, dautan ba gitagaan kog kwarta og balato sa akong igsoon gikan sa online nga sugal. Ang kwarta nga gikan sa sugal di gyud na siya maayo. Kay dili na siya balato, tunglo na na. Ayaw ablihi ang tunglo. Ayaw dawata. Kaya wala ka manginahanglan, anak. Ang imong gikinahanglan, ang panalangin sa Ginoo. Dili ang gikan sa dautan. Utang makapay mo, kanimo. Ang pagtuo, pastor, kanang galaom kita sa mga dili makita, ingon nga mga promise sa Ginoo kanato. Noon, kung naglaom ta sa mga butang nga dili makita, ang mga butang nga dili makita nga atong gilauman, dunay mga patakaran. Katong mga patakaran, maunay angay natong paningkamutan nga matuman. Kanang langit nga wa pa nato makita, grabe ang mga patakaran. Imagine na, walay hugaw nga tao nga makasulod dito. Munang dili ta maghugaw-hugaw sa atong pagkakristohano. Magpabilin tang limpyo. Ug ang makalimpyo ni ini ang pulong lamang sa Ginoo. Arlene Suyan, Pastor Gideon, grabe. Please iampo ako.
sa pagdaig. Sis, ihalad ang tanan sa Ginoo. Utang makapay Ingna karon, kanimo. dili na ikaw ang tagiya, kundili ang Ginoo na. Ani ang kinabuhi. Busa ang imong kinabuhi gamita para mahimaya sa ug alagari siya samtang buhi ka. Salamat sa kinabuhi. Jennifer Manos, maayong gabi Pastor. MG Siang Ligaspi ug Salamat Pastor Gideon, kay Sister Teresa Liz, maayong gabi Pastor. Nakahilak jud ko sa pulong sa Ginoo. Salamat sa kalipan, ipahari mo. Amen. Salamat sa Dios usa ko ka tumong sa maong mensahe dalaygon kay Ginoo. Na usa ko sa iyahang mga maymayan karon. Si Eril Igonia, salamat sa pulong sa imong giwali Pastor. Na namatas katapusang mga adlaw. Tanawa ra ko ng mga wali karon sa social media. Nagkaranlakas lang. Kung di ka magtuog Biblia, ilan gyud ka. Kung di ka magminaw sa tinuod nga mga mensahe, salaag ka. Unang diri sa pulong sa Ginoo, ang pulong mo kinabuhi ko, giampingan ka, gitudluan ka. Wala ko maigo ba kag di, ang importante sa ako makakaton ka. Makakaton ka sa gipakita ni Kristo samtang naapa sa kalibutan. Salamat nga gidawat mo ako. Si Dave Ventura, salamat Pastor sa pulong sa Ginoo nga padayon sa pagtandog sa tiga igsuon sa usa-usa. Grabe ang pulong sa Ginoo, labaw pagyod sa espadang duhay sulab. Pero magkaayo sa kalag ug sumasakiton. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor. Si MG Stars, salamat sa pulong sa Ginoo Pastor nga maoy nag-remind namo. Salamat sa Ginoo nga giampingan ta ug atiman ta. Ihatang mo. Tungod sa iyang pagkamaayo, gitagaan ta kasing-kasing nga madinawaton ug matinuohon. Ako mga pag-ampo, makalahutay tag tanan, makapadayon ta sa pag-alagad samtang buhi pa. Ipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bago. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may putlanan. Busa ayaw kaloya kay may ugmapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Ayaw ragyot
pagbiya kaniya. Dili ba may kinutupan man ang tanan, kalistanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pang matinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubot niya, kay ang panalangin niya ihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalistanan kasakitan, do na may utlanan. Usa ayaw kaluya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya, ug dili ka kapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong ngalagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalistanan kasakitan, do na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Ato ta sa pag-ampo mga kigsuonan, mato diri sa ato ang igsuon si Adonai Pitsarat. Maayong gabi pastor sa Tanaminaw, salamat sa pulong sa Ginoo pinaagi nimo. Si Lucita Caballero, maayong gabi Pastor Gideon, salamat sa pulong sa Ginoo among nadungog karon. Lahutay tahigala, amin. Salamat sa manindot nga mensahe Pastor. Ang mensahe nagpahinumdum nga dapat magmatinod-anon ta ug magmaminantayon sa atong kaugalingon. Wow. Si Richay Floriza, salamat sa pulong Pastor. Nakahilak jud ko sa naminaw, igo jud ko sa wali Pastor. Siyam Une, salamat sa mensahe sa Ginoo nga ako nadungog karon nga maoy mas nakapadasig kanako. Thank you Lord. Salamat sa Ginoo. Si Ibrahim Libantaw Hantol, amen Pastor. Salamat sa napanalanginan ko Pastor. Salamat sa Ginoo nga
gihimo ka niya nga instrumento para magwali sa online kay para namo nga nagtrabaho makadungog gyapon mi sa pulong sa Ginoo. Wow. Si Paula Miranda, good evening from Kuwait. Kumusta mo sa Kuwait? Maayong gabi, Pastor Gideon. Salamat kaayo sa pulong sa Ginoo nga nagpadayon og pahimangno kanunay sa mga mensahe sa Ginoo. Pastor Gideon, daghan jud ko kaayo. Salamat sa imong kinabuhi nga gigamit sa Ginoo. God bless, Pastor. Sa tibok nimong pamilya gikan ni Wilma Crescencio. Si Rolly Ricardo, salamat sa Ginoo, Pastor, sa imong kinabuhi nga nagpagamit sa Ginoo. Dugay na listeners nimo, Pastor, sa Cebu. Every Sunday ko naminaw ninyo sa Love Radio Cebu. Salamat kayo, si Rolly Ricardo. Ang Dios magpanalangin o mag-ubanin kanimo. Gikan ni Jennifer Manos, Pastor, request ko kanta suka. Okay, murag ugma na siguro nako mapatukar ang uban nga mga request. Bless me, Pastor Gideon, diri sa GKC Tabuelan. Among mahal nga si Pastor Boy gumadlas sama siya nimo muhilak kon magwali. Apil si Pastora Billy, mahal kaayo sila og akong pirmi sila giampo nga maayo ila panglawas. Salamat kaayo sa inyong gugma sa mga kapastoran. Ang Dios nakakita og siya nga mobalos og iyaning inyo ning gihimo diha sa atong Ginoo. Doon ako'y kanta mga kigsunan nga para sa ako ning kantahon ang para sa mga OFW. Ako ning kantahon niya wato nako sa pagpanamili. Salamat sa kinabuhi ihatag o sa mga kaigsuonan nga nato nga layo sa pamilya kanang long distance ang ilahang relasyon kanang kahimtang. Layo ka man sa pamilya mo, karong ania ka sa trabaho. Sa biyahe mo naghandom ka, ang kalipay mahatag mo. Giampingan mo mga saad mo, isalig lang diha kang Kristo. Sa pulong niya pagiyala pamilya mo, may katagbawan dat sila sa Ginoo. Umulampos ka OFW, imong trabaho ibantayan ka. OFW, imong trabaho giubanan ka. Magmalingon ka, magmadasigon pa. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. Kung
mga pagsulay. Pailob lang yun kanunay. Sa pulong niya pagiyalang ay si Jesus imong kauban. Bisan asaan na siya, basta't mo salin lang yun kaniya. Tanang panahon ana siya nakaduol lang yun kaniya. Simba o dahigas siya ug dawaton ka. Oy tawol imong trabaho, ibantayan ka. OFW, imong trabaho, iubanan ka. Magmalion ka, magmadasigon pa. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. OFW, gihigugma mo sa Ginoo. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat Ginoo nga imo kaming gibisita sa imong mga pulong, sa imong mga mensahe. Salamat Amahan nga imo kaming gilig-on ug gipahigmata nga angay kaming mabinantayon, mainandamon, mainampingon. Angayan nga amo ang katunan kanunay ang imong mga pulong ug ikinabuhi samtang doon na pa'y panahon. Salamat o Dios nga imo kaming gihipahinumduman sa angay namong buhaton samtang buhi pas kalibutan. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin, magatabang sa mga nabugatan. Ug salamat o Dios nga imo kaming atabangan ug imo sila nga palabngon sa mga kabugaton nga ilahang nasinatian. I declare blessing Ginoo sa matag usa. I declare healing sa mga kaigsuonan nga dunay balatian, physically, spiritually. I declare blessing, healing right now in Jesus name. In Jesus name. Dunay kusog kadasig kaisog nga mabatunan sa ako mga kaigsuonan right now in the name of Jesus Christ. And thank you so much Lord sa pinasahi nga mga pabor o hiyas o mga buluhaton nga imong ibutang sa ilang kasing-kasing. Din adunay sila kaisog sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Adunay kaisog sila nga magkinabuhi sa mga mensahe nga among nadunggag na katunan sa imong mga pagtulunan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga imo silang gipanalanginan ug gihatagag kusog kadasig kalipay kalina ug kasiguruhan nga ilang naangkon na batunan sa among pag-alagad kanimo. Amahan Dios nga makagagahom, amo silang itugyan kanimo. Ako silang isalig kanimo. Tipigi sila sa imong ngalan, sa imong gahom. Salamat o Dios nga imo silang lig-unon ug imo silang proteksyonan karon ug hangtod sa pagbalik sa among Ginoo nga mangluluwas. Amahan Dios nga makagagahom. Salamat o Dios sa mga pulong nga amo karong nakatunan na dunggan. I-bless Ginoo nga amo ang maatiman ang mga alagad nga imong gibutang sa among kinabuhi. Din ikaw ang Dios mo'y magadasig kanunay sa matag usa. Padayon ka namong maalagaran ug mapasidunggan niining among kinabuhi nga imong gibayran ug imong gihinluan. Salamat o Dios sa kalipay kalinaw ug mga pulong nga among nadunggan. Karon ako silang itugyan o isalig nga na kanimo. Salamat o Dios. Dalaygon ka nga Dios mag-uban ka namo. Ug salamat o Dios sa kaayuhan, kabaguhan, mga panalangin nga imong girilis sa matag usa sa pangalan ni Jesus. Amen. O amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon
manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Ipahari mo Kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud ko ninyong APM. Kung doon na mo'y kanang gusto nga pa-advise, pwede ra gyud ko ninyong APM. I-chat ko sa ako ang account Gideon Candelario. O kaha text sa akong number 093263844134. Good night, ang Diyos magapan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,